Sani, not all sir nakwa ang pagdagan sa mga tao iyan ang katungod o kita tanan katungod o kita tanan ay katungod magpapili o ang tao mismo ang magbuot magpapili kung kinsang ilahang gusto. That's right, tama man na, tama yun na nga katungod yun nato ang magpapili, katungod po sa mga tao ang mupili. Pareha atong nidagan niya radio announcer nga sigig pangataki sa mga kagas. Namatay na lang si late Governor Dodo Cagas, bigwasan gyapon sa kahanginan, murag dili naman po na yung tarong. Patay na ang tao, unsa man yung imong ikasakit kang anhi gobernador. Nagpapili karon mudagan. Kung sa'y daganan, nanay mga tarpulin, nakita na ko. Katungod man na niya mudagan, di man ta magbuot anak, pero katungod na to nga mupili. Katungod na to nga mutuki og mga politiko. Katungod na to nga ilhon ang mga politiko kung angayan magyugahan ni manerbisyo nato ni. Ha? Oh. Dili nato mabutan ang mga tao kung unsay panlantaw sa mga tao sa mga kandidato. Kung tanaw nila, maayo ka, manabi pa na. Ako din naamang yun tayo mga sponsor din nga, pagwingon magutag mag-sponsor, masulod din sa nauna sa tao, pilay gibayad ana. Naatay mga gipang mention din gina-endorso din o gina-promote din nga walay bayad. Mo'y tinuod, ang ako lang, tanaw na to fit, tanaw na to makatabang sa tuwa, di ato i-promote nga libre. Dili tanan nga gina-promote na to nagbayad. Halos tanan libre. Naman to ay nagbayad din pero pangapira gunoy. Ha? Dili ka papumbre sa pumbre ng daan. Ang punto na ko din mga suking ting paminaw, dili kwarta-kwarta ning atoa. Eleksyonon man pandemic atong problema. Magbutang ta dinha og mga magdumala sa tong gobyerno nga makatabang aning pandemya. Pinakauna kay virus man igsuon. Di man gyud nato ni malikayan, di man gyud nato ni makita. Mamili ta og mga leader nga mutabang sa atoa kung simba kog magka-COVID ta. Dagko man gyud kay nagbil. Oh. Mamili tagdakog hinatagan. Unsa man kanang mga leader nga magkasinabot nga budgetan nato ng medical assistance nato or kanang financial assistance ipanghatag nato. Budgetan nato na kay dagko kay singil ang mga ospital karon. Ug mamili kag walay panlantaw ana ug mandaog ng mga hinampaka. Oh. Ya simbakog magkasakit ta bisag dili COVID, doble na baya or grabe ang pag-increase sa bill sa ospital, sa doktor. Unya way panlantaw nato pangpilion. Perting luuya na to. Makasurvive ta sakit sa COVID, mamatay ta sa depresyon, sa kamahal sa atong mga bill. Grabe. Dili na makaya. So mamili ta og kuan ha, mamili ta og kanang mutan-aw ana ba. So far mga suking ting paminaw kani akong gisulti nakita na nako ang tubag. Ipadayon nato si Mayor Joseph Cagas sa Digos. Kadtong nakasaksi ko tong Sabado, yan ay nidangop sa iyaha kay ang bill 100 kapin. Apila ba to? Pilay na hatag ni Mayor. 55,000 tanan, apil ang iyang sweldo nga 15,000 iyang gihatag. Ang sa city government 40. Nikuot si Mayor kay sweldo niya 15,000 yatag 55,000 tanan. Asa ka manangkong anang gobyerno mo atag ana. Ningon gusto taga Santa Cruz ako Mike, ingani po unta si Mayor Lau sa Santa Cruz. May pa na inyong mayor din na. Napoy ningon niya, may pa na inyong mayor din na. Ambot lang ka din sa bangsalan. Daghan ba ginakumpara nila kay dakog yung hinatagan
si Mayor Joseph Cagas, kay ngano man ingon si Mayor, ug tagaan ko ni gamay, masulbad na ka na yung problema, kadako anang kantidara. Dili na tanan na kong makover, dili na tanan na kong mabalita sa inyo ha, ang tanang gipangtagaan ana nga mga kandidat. Tag 10 mil, 20 mil, 25, 30, 40, hangtod naabot yun ng 55 mil. Uban pa na, tagaan kag 3 mil na. Ibutang na to 100,000 ang imong bill. Ang kinadak-ang ihatag sa mayor 3 mil. Asa ka mangita og 97,000. Maghikog na lang ta. Bait ano? Mo na nga dili ta dapat masimpyat. Di ta dapat masimpyat. Okay?